Ginoong Diyos, aniya kami Ginoo sa panagtigom Ginoo, panagtapok sa pag-worship diha kanimo, sa pag-practice sa pagsayaw sa pagdaig diha kanimo Ginoong Diyos. Giyahay kami Ginoo sa imong balang espiritu Ginoo nga magapamuhat dinhi kanamo sa matag adlaw sa among pagpanginabuhi Ginoo. Salamat Ginoo sa paggiya sa kanunay sa mga grasya nga imong gihatag diri kanamo sa paglig-on sa kanunay sa among pagkatawhanon Ginoo. Ana kanunay ang imong balang espiritu nagagiya-giya diri kanamo. Dasiga kami o Ginoong Diyos sa matag adlaw ng mong pagpanginabuhi. Kung kinintanan Ginoo ang mong gipangayo, pasalamatan pinaagi ni Ginoong Kristo ang Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. Let's sing Bless the Lord, O my soul. On page 9, let's sing the song. In my life, Lord, be glorified, be glorified. In my life, Lord, be glorified. Brother, in my brother, be glorified, be glorified. In my sister, be glorified today. Be glorified, be glorified in my church, in my church, Lord, be glorified today. Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King. Standing here in the midst of us, we raise you up with our praise. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Come, Lord Jesus, and take your place.
here in our midst, O Lord. Lord, we always want that your name will be glorified. Lord, I pray whatever that is in our hearts today, whatever that is in our minds, or whatever the circumstances that come around that hinder our worship to you, I pray that you take them away, O God. And I pray that we have a full atmosphere, full attention to you, O Lord, because we just want, Lord, to enthrone our Lord and Savior Jesus Christ. And as we worship build your throne, and as we worship build your throne, and as we worship build your throne, come Lord Jesus and take your place. Come, Lord Jesus, and take your place. Okay, you may sit down. I realized with that song, while we were worshiping, that the song says, and as we worship, build your throne. So it means that when we worship the Lord, we are building the throne of God. We are building. So ganun pala, our worship is actually a very important thing. It's very important in God's eyes, because we are building up His kingdom. So our worship, even when we are worshiping now here, we can see that it doesn't not necessarily mean that we need to have a lot of people, but even one person who is worshiping God fully, there's already a thing that's happening around in the spirit world that can take over even the whole land. Just one, because remember, the Bible says with just one person who comes back to the Lord, then the whole host of angels will be rejoicing. So in the same way, with one person whose heart is in full worship to the Lord, as God's kingdom is built, we are building His kingdom here in this world. So what we are doing now, actually, our dance is actually a worship expression to the Lord. I was asking Sister Marriage what's the meaning of I don't need to say it, because they said it's a bad word because I don't really know. Somebody has posted a bad word, has sent a comment on a bad word on that page of that promotional page, and then somebody just today I saw there is a sorry. Ganiha, naay nag-comment sa iyahang kuan nga bad words nga mga expression gud sa mga Bisaya nga dili angay pudunta nga kuan. Hindi ko naman maintindihan. Wa niya masabti kung unsay meaning ato. Ang tagal na nandoon, hindi ko maintindihan. Normally kasi dinidelete ko kapag
unnecessary. Like for example, may magpo-post na kunyari may magtatanong saan yung lugar or saan yung at saka kailan. Og naay mangutanan niya nga asa ang lugar. Tapos may magsasabi na doon lang sa kapilya 8 o'clock. So dinidelete ko yun. Og naapoy maggara-gara ba nga ana dito sa kapilya kuno nga kuan mo nang iyang ang mga words nga mga dili angay unta iya po di gidelete. Tapos may magpo-post na anniversary of Saint Joseph or whoever that saint is. Napoy mag-comment dito nga mag-propose mag-post nga kuan nga anniversary kuno sa nga santa. So I need to delete that Manang iya because we don't want people to get confused. nga aron po na dili siya gusto nga ang mga tao ma-confuse sa mga ingana ang mga words. Yes, because we are a preacher of the truth. Nga kay tungod kita ka magtutudlo alang sa kamatuoran. So yung part din hindi ko pa intindihan yung ibig sabihin. Naay nag-comment dito nga mga expression Bisaya niya. Mo to nga wala siya kasabot na dugay po niya delete. Tapos kanina may comment. Og naapoy nag-reply atong atong nag-comment Nag-reply sa kanya. And nag-reply siya ng binigyan niya ng 2 biblical reasons why we dance. Og iya hapong gihatag gi-replyan tong usa duha ka bersikulo nga base sa Biblia. And he said, we don't just worship the Lord by praying and reading the word. Og siya nag-ingon nga dili lamang kita magdaig mag-worship sa Ginoo sa Dios kundi pinagi sa pagsayaw. We also worship the Lord through singing, clapping, and dancing. Og ang giingon usab dito sa verse nga kita usab dili lamang kita mag-worship sa Ginoo kung pinaagi sa pag-ampo kundi dili usab sa pagkanta o pag-clap o pagsayaw. Because when we worship the Lord, when the Lord has blessed us, it's easy to contain. It's not easy to contain your movement. O sa diha nga kita mabless sa Dios og dili lamang ingon nga usa kini ka sayon na lamang nga maggalihok kita. Sabi niya in Tagalog, mapapaindak ka talaga sa sayaw. Kini kita giyahan sa Ginoo sa Dios, kita easy na lang nato sayaw, mag-move. Is it correct? Yes. When we are happy, Lord, thank you. Ug sa diha nga kita malipayon, magpasalamat gayud usab kita sa Dios. Tama ba? Pag Lord, thank you. Pero maganon. Okay, so that's why even David really leaped and jumped and with Og sa all diha his nga might. si David siya gayud usab nagasayaw, nagalukso-lukso. When the Ark of the Covenant came back to Og sa diha nga Israel, nabalik ang Ark of Covenant. because the blessing of the Lord has come back. Kay The tungod presence of the Lord has nasa sa come back. Diyos nabalik na gayon isad. Siyempre, mapapainda ka talaga. Siyempre mapalukso man jud ta ana no. Yeah, correct. Payon. Yes, that's correct. That's why this is actually a form of worship. Og mao kini ang porma sa pagdaig sa Yes. Diyos. So let us open our Bibles to Romans chapter 12. Mga taga Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Busa, mga igsuon, ginapangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi. Balaan og nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba ug dili kamo magpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsa ang maayo
ug makapahimuot ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Amen. Okay. So, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice. Nga nagaingon diri busa mga igsuon, ginapangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi. This is a holy and acceptable unto God. Ug mao kini ang balaan ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. So what is acceptable to God? Unsa may acceptable or pagdawat? Pagdawat. Whatever our body is used for the glory of God. Ug kana mao ang atong lawas nga atong gamiton sa pagdaig diha sa Dios. So, of course, when you think about the glory of God, you don't think of any other, yung basta-basta lang. Ug kita maghunahuna sa pagglory sa atong buhi nga Dios, so dili gid kita maghunahuna og lain pa. We don't think of the world. What do they put in their body? Ug dili usab kita maghunahuna sa kalibutanon kung unsay iga butang sa lawas. They put a lot of earrings everywhere. Ug dili og sa adunay mga earrings. That is not for the glory of God. Og dili ka na Correct. ang paglory sa Dios. They put tattoos everywhere. Og adunay mga tato. That is not for the glory of God. Dili usab ka na maoy iya sa Dios. That is not acceptable unto God. Og dili ka na maoy pagadawaton gayud sa buhi nga Dios. Is it correct? Yes. So when we think of God to use our body, Ug sa diha nga kita maghunahuna sa Dios Well, nga atong pagagamito ng atong lawas, we think of something that is holy. ug kita maghunahuna gayud nga sa pagkabalaan. We dress modestly. Og kita magasuot sa pagka-holiness. Why? Because we think about God and we want to Nga naman, glorify Him. kay tungod kay kita maghunahuna man gayud kita kung unsay kabubuton sa Dios. And we want to be accepted by Him. Og ato gayud kini pagadawaton kung unsa ang iyahang Is it correct? nga ipasabot. So, when we use our body, whether we dance or whatever we put in our body, we need to think, is it acceptable to you, O Lord? Ug sa diha nga kita atong igadayeg ngadto sa Dios ang atong lawas, ato gayud kining paghahunahunahon nga kagustuhan ba kaha kini sa buhi nga Dios? According to the one who commented, this dance is not the millennial dance. This dance is the move of the Spirit. Ug kining panagsayaw, mao kini ang paglihok sa balaang espiritu. So, when the Holy Spirit moves, then we don't move the way the world moves. Ug sa diha nga magalihok na ang balaang espiritu, so dili kita magalihok nga sama sa mga kalibutanon lamang nga. Katulad ng mga TikTok videos. Ug sama sa mga TikTok video. Those are not acceptable to God. Ug mao kana maoy dili gayud pagadawaton sa buhi nga Why? Dios. Nganuman, Because they move very lustfully. kay tungod siya nagalihok nga sama sa makapatintan. God said we should be holy. Nga nagaingon ang Dios nga balaan. We should it is holy acceptable unto God. Ug ato kining pagadawaton ngadto sa alang sa buhi nga Dios. And this is a reasonable service Ug mao kini ang rason gayud nga sa atong to pagserbisyo the Lord. It Ngadto says sa here, Diyos. be not conformed to this world, Ug nagaingon diri nga, og dili kamo magpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan. but be transformed by the renewing of your mind. Kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan.
The problem is, this world has put something in our mind. Ang problema nga dinhi sa kalibutan nga adunay ginabutang or nagatintal sa atong hunahuna. Tradition. Mao ang usa, tradisyon. What else? Vanity. Vanity. Yeah, ideas, yes. philosophies, yes. Has Ah. put in our mind. Nga adunay mga pagpilosopo, Even nga what we see bisan gani sa in the atong TV. pagtanaw sa TV. That is actually indoctrination. Ug mao kana ang usa ka doktrina usab. They are putting things in our mind little by little. Nga adunay ginabutang sa hunahuna sa tawo gagmay ug gagmay. That those that are not really good, Ug adunay According to the isang tipo Bible. nga dili maayo naging good na rin. nga nahimong maayo kuno. Because everybody does it anyway. Kay tungod ang uban wala gayoy laing pamaagi. But we, the Lord has put in our hearts that we should go back. Nga ang Dios To na the Bible. magahikap sa atong kasing-kasing nga kita magabalik gayoy diha kaniya. Renew our mind. Nga atong pag-usbo ng atong hunahuna That you will be able to prove nga adunay pruweba what is that good. nga unsa may gayud maayo, Anong sinasabing that good? unsa man ang kanang maayo. Because it says, hindi naman niya sinabing what is good, but he said it here, what is that good? Ag wala diri nagaingon nga unsa maayo ba kini, kun dili nagaingon diri nga that is good. This is the reason why we use King James O mao Version. kana nga ang kuan nga magagamit gid kita og King James nga may. Why? Because in other translation there is no that. Kay tungod diha sa ubang translation nga wala diha nagabutang nga diha kana. Why is it important to have That. that here? Ngano kanang gibutang nga Word diri nga that. that. Because that is the point. Kay tungod ang that It is kana on point. may maugay kana ang point sa This is the exact thing. ug mao kana ang sakto gayon. Not in other translation it says to prove that you may be able to prove which is good. Ug diha sa ubang translation nga nagaingon nga which is good. What Wala is kay- good? Unsa may atong pangutan-on unsa may maayo. Good. Some people have a different way of perceiving what is good. Nga adunay mga tao nga nagkalain-lain nga Is it correct? pamaagi. That's why it says here there is a specific thing Nga that good. nga sama ni dinhi nga aduna gayoy nagtumbok gayud siya kung unsa gayud ang maayo nga mao kana ang kana nga maayo. That That good is pertaining to holiness. Ang kana ang pagkamaayo mao kana ang pagkabalaan. In verse 1, something that is acceptable unto God. Balaan og nahamutan sa Dios. That's why it says here that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ug mao kana ang nagaingon diri og makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. This is very direct. Ug mao kini ang direkta gayon. Perfect, Ang usa ka perpekto meaning no flaws. nga nagpasabot nga walay bahid. Yung iba sabi, binibigyan nila ng kahulugan ang will of God. Ang uban nagaingon nga gihatagan ko na og pasabot ang kabubuton sa Dios. They said, this is, I forgot the other. They said, this is not the perfect will of God, but this is something that God just allows. Og diha ang uban nagaingon nga dili kuno dili walay tao nga perpekto og diha nga mao kini nga ang kagustuhan kuno sa Dios. This is called permissive will of God.
ug mao kana ang gitawag nga permissive will, kabubot. But actually, there's no permissive will of God. Og wala gayud usab din sa Biblia ang kabubot ang permissive. It's just that people want to try to reason their sin. Og mao kana ang rason lamang sa mga tao nga aron magpakasala. That's why they are using the word permissive. Og mao kana sila nagagamit gayud og word nga permissive. But here, it's very straight, on point, direct to the point. Apan diri nagaingon nga nagadirekta gayud siya kung unsa gayud ang kabubuton sa Dios. God only has one will. Og ang Dios adunay lamang usa ka nga iyang kabubuton, His perfect will. nga ang pagkaperpekto. And that is when we are presenting our body holy and acceptable. Ug mao kana unto ato God. gayud ipresenta ang atong lawas sama sa balaan. Yan. Do you have any questions? Doon na ba'y mga pangutana? Siguro, this is a kind of message that you don't normally hear in the church. Ug mao kini ang mensahe gayud nga normal gayud nga wala usab magtudlo sa uban. That's why we say, but that's why the God says here, be ye transformed by the renewing of your mind. Ug nagaingon diri nga kun dili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong Because sanabutan. every day we get a lot of information. Ug mao kini ang pang-adlaw-adlaw nato nga aduna kitay mga madawat nga mga impormasyon. Everywhere you go, information. Og bisag asa pud usa kita mopadong aduna puy usab nga mga impormasyon. And it's difficult to unlearn. Ug mao kini ang lisod gayud usab nga sa pag kamao. In order for us to have a sound mind, we need to unlearn all of those unnecessary information Ug bisan unsa pa ni ana nga kinahanglan gayud kita makamao ni ining mga and focus on the Word of God. ug focus lamang gayud kita sa pulong sa Dios. Renew Ug atong pagabag-uhon, pag-usbon daily sa pang-adlaw-adlaw. because the Word has a cleansing power. Kay tungod ang pulong sa Dios usa kini ka paghinlo. In Hinlo our- nga gahom. So we will be healed, whatever diha. that is inside us. Og diha kita mamaayo gayud kung unsa man ang anaa sa ato ang kaugalingon. When we continue to renew our mind daily, Og sa diha nga atong pagpadayunon ang pag-usab sa atong una-una. get rid of other things. Og ato gayud isalibay ang tan-ang uban nga mga butang. You know what? My husband has compiled, or he has researched. Actually, he's a good Ang researcher. iyahang bana adunay na research. And he has compiled a book that says how to break curses. Og siya nagabuhat og usa ka book nga unsaon pagguba ang tanang mga kagulana, mga This is a combination of a research, og usa kini ka kombinasyon sa iyang pag-research of a long prayer and fasting. og sa pag-ampo niya og pagpuasa. It's not just one day, but how many days of Dili prayer lamang ingon nga sa usa ka adlaw kundi kanunay and fasting og sa pagpuasa usab and every day, og sa adlaw-adlaw and also reading from cover to cover. How many times? pagbasa usab sa sinugdanan hangtod sa katapusan. And he reads the Bible not just 15 minutes. He reads the Bible 1 hour or more. Og dili usab lamang siya nagabasa sa 15 ka minuto kundi dili usa ka He oras. prays every day 1 hour or more. Siya nagadayeg usab more labaw sa usa ka oras. Why? Nganuman Because God has put in his heart to help people. kay tungod ang Dios na nagagiya sa iyang kasing-kasing nga aron ang mga tao
iyang pagasangyawan. To break free from the Nga aron curses. magaguba ang mga kagulanan sa mga tao. Yeah. So that we can help also we can be free from the bondage of sin. Ug mao kana kita masama ni ana nga matangtang kita sa pag tali sa atong kaugalingon. Yeah. So I suggest whatever you when my husband will teach you something. Ang iyang bana aduna itudlo kaninyo. This is biblical, I can say. Ug mao kini ang biblical nga iyang I have more than 5 years of theological training O in siya, an evangelical church. Siya 5 ka tuig nga na usa ka maestra. And I have more than 5 years of teaching the Bible. Og siya labaw sa 5 ka tuig nga nagatudlo To thousands of sa people. Bible, Biblia. And I have before I met my husband, but I was never I still have something that God wants to be freed. Nga sa diha sa wala pa niya na meet ang iyahang bana, adunay anaa sa iyang kasing-kasing nga mura bag wala siya makafeel og kagawasan. I could not understand why. Wala siya kasabot nga naman. I read the Bible how many times, Nakabasa siya sa Biblia kanunay. but there's still something in my life that's still like there is a hold on me. Nga adunay nagpugong kaniya kanunay, nagtali sa iyang kaugalingon diha kanunay. And for 2 years, I have gone through different churches. Sa sulod sa duha ka tuig nga siya nakadong sa nagkalain-lain nga mga simbahan. Just to look for a pastor who will pray over me. Og diha po usab ang pastor nga nagaampo kaniya. To be delivered Nga aron away. siya makagdawat og kagawasan. Because Kaluwasan. God is saying you need a help. Kay tungod ang Dios nga nagaingon nga kinahanglan siya tabang. Unfortunately, no one could help me. Og diha nga wala gayoy makatabang diha kaniya. So I said to God, Lord, help me. This is my prayer. Show me the things that I have not known, that I have not seen before. Og sa diha siya nagaampo sa Dios sa nga nagaingon siya nga hatagi ako nga adunay kanang wala pa nako nakitaan sa sukad-sukad. And teach me the things that I have not known before. Og tudloy ako nga sa butang nga wala pa gayud nako nahibaw-an sa kaniadto. And this is what it's just like renewing my mind, learning the things that I have learned. Og mao kana nga ang pag-usab sa mga hunahuna. So I can learn new things. Og siya nakadawat og tudlo sa kabaguhan. Remember, Jesus said, if you put a new wine into old wineskin, what will happen? It will burst. That's why it needs to get out first, so that he can put new things. Og sa diha og mao kana nga kinahanglan gayud sa pagkatangtangon og sa butangan og bag-o. Knowing that I came from a very traditional evangelical. Og adunay mga traditional Bawal mag-dance. bawal ko na sayaw. Sinasabi na dance is for girl. Kay tungo ay adunay ubay nga nagaingon nga ang pagsayaw kuno nga sa kalibutan kuno. And my father actually came from a Baptist. Kay ang iyahang amahan nga gikan sa Baptist. Magpapastor sana. Kaya lang hindi na natuloy na dead ma.
nga magpastor usab unta sa diha nga na what ano kinabuhi. So that means it's difficult. Ug mao kana ang pagpasabot nga lisod. I have learned the Bible from early as 5 years old Ug siya nakakat-on sa Biblia sa 5 ka tuig to coming even to Bible school. nga ug bisan gani diana sa pag eskwela sa Biblia. Just to get rid of all this what I know. Ug mao kana ang iyang nice. But actually, God doesn't want me to get rid of what I know. Og ang Dios dili gusto nga kung unsa lamang ang iyang nabasa. He just wants me to get rid of unnecessary things in my life. Og diha gusto ang Dios nga magabasa siya og iyaha gayud usab nga katunan. So that breakthrough will come in. Ug mao kana nga ang pagguba sa magaabot ni ana. So one day I prayed, Lord, just, I know it's difficult to unlearn, but I just give it all to you. Ug siya nagaampo nga siya kahibaw nga dili gayud sayon nga Alam mo balik yun, pag pinagpaparenovate ka ng house, tatanggalin yung mga bulok-bulok, di ba? Dapat sa diha nga sama ni ana nga kita ayo sa balay nga pangtantangon ang mga guba. Kasi kung tatakpan mo lang ang bulok, sisirain lang din yung, di ba? Tama ba? Yes. It's the same way God just takes out scraping things that are rotten in Ug sa my diha nga mind. sama ni ana nga pagatangtangon kung unsa ang anaa sa atong hunahuna ug pagapulihan ug bag-o. And then He introduced me to my husband now. Ako nagaguan for the songs. So when he came, he said to me, can we pray a prayer of deliverance? Ug sa diha nga niabot siya sa kinabuhi diha kaniya nga siya nagahangyo nga okay ra ba nga magaampo nga magaampo ako nga sa kaluwasan. Imagine somebody who has a romantic feeling on you, wants to pray with you. Kinsa ang magkagusto sa usa ka tawo diha nga ampo gusto nga. But I didn't realize that has been my core need. Ug mao iyang na-realize sa iyang kaugalingon nga usa diha di ay nga kinahanglan pag-ayohon. For more than 2 years, nobody no church could even help me. Ug sa diha sulod sa duha ka tuig walay bisan kinsa nga nagaampo diha. I don't kaniya. understand why. Wala siya kahibalo nganong man. Maybe because they are the same. They are doing the same thing. Kung nga wala nagatabang diha kaniya kay tungod siguro parihas lamang gihapon nga Just buhat. as I was doing. O nga sama gihapon sa kung unsa ang iyang gibuhat. But my husband showed me how to break the curse from O your ang life. iyang bana nagapakita diha kaniya nga unsaon pagbuak sa mga curses. And every day we pray. Ug sa diha adlaw-adlaw siya nagaampo. We pray through scriptures. Siya nagaampo pinaagi sa bersikulo You know, sa before I met Scripture. him, I went to a bookstore, Christian bookstore, PCBS, ug siya naganidong sa usa ka bookstore. looking for prayer book. O siya nagatan-aw sa nagapangita sa usa ka prayer book pag-ampo nga libro. There's a lot of prayer books there. Daghan kayo iyang nakita nga mga pag-ampo ng libro. Nobody can even, the Spirit can testify what the Spirit says. O ang spirit gayud maga-testify gayud kung unsa ang espiritu nga anaa diha. My spirit doesn't, it's like, it's not
happy with what I'm seeing. Ug ang iyang espiritu dili wala gayud usa malit nalipay nga sa diha nga nakakita. Maybe siya because niya. I already know what they will say. Ug siguro siya nagahuna-huna nga kahibaw na siya kung unsa gayud ang nasulti diha. There was one booklet, just a booklet. Adunay duha kay usa ka booklet. It says, this prayer will help you to break through. Ug sa diha nga ang usa ka booklet nagahisgot nga mao kini ang pamaagi nga pagguba sa And you know what's in that booklet? ug unsa makaha kana nga usa ka libro Nothing except Bible verses. wala wala bisan kuan sa So Bible. the author only compiled the Bible verses. Ug ang author gayon mao lamang gayon ang pag-compile sa And I thought, how can I break the curses with Bible verses only? I could not even get any insight. og siya nagunahuna unsaon man niya pagkahibalo sa pagguba ni ining mga curses. And I realized we don't really need a lot of insight. That's why you're unlearning. Ug siya nagunahuna nga dili nato kinahanglan og lain pa. We need to go back Og to the kinahanglan Word of nga God. kinahanglan nga kita magabalik gayud sa magabalik kita sa pulong sa Dios. And that was what my husband did. Ug mao kana ang gibuhat sa iyang bana. Even before I met him, the Lord already showed me how he did it. Og bisan pagani ni ana nga wala pa siya nadung sa iyang kinabuhi, ang Dios usab pakita diha kaniya. And every day we're praying for deliverance. Og sa adlaw-adlaw sila nagaampo para sa kaluwasan. One day, everything comes just right what I want to be. Og sa diha In my life. nga ang adunay yo sa kaadlaw nga magadung gayud ang maayo. While Sa for ilang 2 kinabuhi. years, more than 2 years, everything were falling down. Og sa sulod sa duha ka tuig ang tanan gayud nahugno. And nobody could help me, not even Wala a church. gayud bisan kinsa nga nakatabang diha kaniya. But when God has brought, because He said to me, I will bring something new. Og In diha your nga ang life. Dios nagaingon nga magahatag ako diha og kabag-uhan. And that new thing is actually to break the curses away. Kung mao kana ang From my life. kabag-uhan, mao kana ang pagguba Would you like that? sa mga curses. Yes, Wala na. everyone wants to break the curses. Yes, ang kadaghanan kayo magakinahanglan o But we don't know pagguba how. sa kagul-anan. But we don't know how. Apan wala kita kahibaw kung unsaon. Even some churches don't know how. Bisan gani ang ubang mga simbahan wala kahibaw kung unsaon. Unfortunately, it is true even in my life. O kini tinuod gayud bisan gani sa iyang kinabuhi. Because church has become very busy with a lot of things that they have forgotten to kneel down and pray 1 hour a day, read the Bible 1 hour a day, fast how many days? O diha ang ubang mga simbahan usab na busy sa nagkalain-lain nga buluhaton. And I always hear even pastors complaining they're burnt out. O diha adunay sa Narinig mga na ba pastor yun? nga nag-complain. How can you get blessed if somebody is already burnt out? O unsaon nato pagka-bless kung ang uban usab nga pastor His tiredness will just come back to you. o sila kakapoy, adunay kakapoy. Because that is the spirit that's bringing to you, bringing out to you. Kay tungod mao ka na ang espiritu nga magaduol diha. But we want we want the Spirit of God to be brought into our lives. O apan nagkinahanglan kita og espiritu sa Dios. That's why God Hatag gave og me a kinabuhi spiritual ka na. man. O mao ka na ang iyang inspirasyon sa iyang He's kinabuhi. very spiritual. Og espirituhanon usab ang iyang And mind you,
the things that He taught me are the things that I have never known before. Nga akong gisulti diha kaninyo nga mao kini nga sukad wala pa niya. Which is Bawaan. actually an answer to my prayer. Ug mao ka na nga natubag gayud sa Dios ang iyang pag-ampo. Yes. But you know what? When He came into my life, things just went so perfectly. Og sa diha nga ang iyahang bana niabot sa iyang kinabuhi. My butang nga na himo perfect ta isa. my friends say because my friends can see the things that's coming around in my life. Kay ang iyahang higala adunay nakita diha kaniya nga sa diha nga sa iyang kinabuhi. So my friends say, you are a breakthrough in human form. O sa diha nga nagaingon ang iyang higala nga naguba ang So iyahang they want to come with me, just need me, and they want me to lay hands on them O gusto nga malehan siya. because they want the same blessing that God has given me. Kay tungod gusto usab ang iyang higala o blessing nga sama sa iyang nadawat. Some people say, I can see God's hand very, very personal on you. O sa diha nga adunay uban nga nagaingon nga nakita niya ang Dios nga sama ni ana. Why? Because the curses, the burden that's there, something like one whole metal ball has come out. Ngano man kay tungod From my adunay heart. mga kagul-anan sa iyang sa iyang kaugalingon nga nawala gayon. Nawagtang. And I was broken free. O sa diha nga aduna na siya kagawasan. If you want this kind of blessing, we will go back to the Bible. Renew your mind. Kung gusto ka mo og pinaagi ni ini nga butang o kinahanglan usab nga ato kining pagagamiton kining old nga. Sister Marriage has also a testimony. O sa diha nga sa una, sa wala pa sila nadung sa among wala pa sila na niabot sa among kinabuhi. Na sa diha nga ako maga-TikTok pa ko sa una. Sa diha nga naila nang natudlos kanako. Diha nagahinay na kayo usab nga dili day maayo nga kita gamiton nato ang atong lawas sa pagkakalibutan kundi atong gamiton alang sa Dios at sa pagdayi. Yeah. Yes. So we're going to praise the Lord. Amen. So we are going to do a deliverance prayer at the end. Please, can you stay here, Sister Marichu, and you going to lead the worship. We're going to sing one song. We're going to take up an offering to promote the work of God in this place. We want to see Jesus lifted high. So we'll sing the song as you come forward and give. We want to see Jesus lifted high, flies across this land, that all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. All men might see the truth and know He is the way to heaven. we wanna see. Jesus, We wanna see. Jesus, We wanna see. Jesus lifted high. Can you shout for Wanna see. Jesus? We wanna see. Jesus, Wanna see. Jesus lifted high. Step Step by step, we're moving forward. Little by little, we're taking ground. Every prayer, a powerful weapon. Strongholds down, tumbling down and down.
I believe you're bringing breakthroughs in this place. I believe that you're setting people free, and I believe that when we share about deliverance, we will see all of the doors opening. We thank you for the offering. We bless every hand. We ask you to bless everyone that has given today. In Jesus' name, amen. Please have your seat. So we have our Bible school called Bible Victory. And if you haven't, do you have a prospectus, everybody? Have you received a prospectus? If you haven't received one, here's a prospectus for you. So in the first page, you'll see a person having victory. That is the testimony of Sister Fair, Pastora Fair, my wife. She received victory through our teaching. Now we're going to go on to our worship dance time. So Pastora Fair, you're going to now begin with the teaching of the worship dance. Okay. So we're going to do this one. Today we are going to start to create one song. Yeah. We will create one song from here, worship expressions. In page 6. Sister Marichu, Sister Rowena needs this one. She doesn't have. Page 6. Page 6, worship expressions. Okay, this is a song. We will create a song, a simple song, but I know everybody can do. Remember, we already had the first and the second, the basic arm movement and the basic footwork. Maybe we can do basic footwork, a practice just to go through, and then we will do the page 6 worship expression. This worship expression is actually a combination of an English sign language. So we are borrowing the English sign language so that people can understand. But before that, I'd like us to read Revelations 4:10 to 11. The 24 elders fall down before him that sat on the throne, and worship him that liveth forever and ever, and cast their crowns before the throne, saying, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things. For thy pleasure they are and were created. Here, when you say the word worship means in Greek word proskuneo. Proskuneo means to bow down, to bend down, to in reverence, and to worship. Worship is actually a spontaneous reaction to the Creator. That's why it says here, Thou art worthy, in verse 11, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For
Why? This is the reason why. For thou hast created all things. Yes, and for thy pleasure they are and were created. So we are bowing down, or we are making use of our body to worship the Lord, because this is our spontaneous response to the God who created us. So think about it when we dance this song. Think about God, our Creator. What do we want Him to be? We want Him to be glorified. We want His name to be glorified. Father, we love you, we praise you, we adore you, glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Jesus. Jesus, we love you, we praise you, we adore you, glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Spirit. Spirit, we love you, we worship and adore you, glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Kaya, let's try. One more. Which one, Father? Everything. Father, we love you, we praise you and adore you, glorify your name in all the earth. Very good. Nice.
Spirit. Try. Spirit, Try your own. we love you. We worship and adore you. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the What's the feeling? Yeah. Ay, Jesus, Lord, Jesus. Jesus. Okay, Jesus. Jesus, we love you. We praise you and adore you. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the What's the feeling? Actually, nagko-corner na kayo ng sarili nyo. That's how you do it. When you don't know what other, you're already choreographing. You're already enhancing your skill. You're already getting a skill of doing it yourself. Yes. Palakpakan natin ang ba? We have other. Sister Marriage, you can share that. Mr. Marichu. Sister Marriage is going to share a little bit concerning making our bodies a holy habitation for the Lord. So, Pastora Fair has mentioned that I wrote a book called How to Break Curses. How to Break Curses. So, she said, Sister Marichi, you can translate. O si si Pastor Rafi ganiha nag-share kung unsaon nato pagguba ang atong mga curses. She said she went to many churches Siya nag-ingon nga nakadung siya sa nagkalain-lain nga simbahan. and they couldn't help her. Ug sila wala makatabang diha kaniya. Okay. What is that noise? Somebody's phone. Okay. Just wondering. So she went to many different churches, but they couldn't help her. Ug siya si Pastor Rafi nakadung og lain-lain nga simbahan apan walay nakatabang diha kaniya. And then when she came to me, she found a solution. Ug sa diha nga niabot siya sa kinabuhi ni Prophet Tony na kita niya ang unsa ang solusyon. Now, I don't have any secret. Og sa diha og siya wala gay siya sikreto. Are you playing music? We can also play some music. Okay, don't worry. So I want her to also hear what I have to say. But I don't have any secrets.
Og siya wala gayud bisan unsa nga sekreto. But one thing, Apan adunay usa. Kabutang. when God speaks in His Word, He means what He says. Og sa diha nga nagsulti ang Dios kung unsa kini mga pulong. And God says what He means. Og ang Dios nag-ingon kung unsa ang angay niya ipasabot. So God has given us a Bible today, Og ang Dios nagahatag kanato og Biblia and karon. it is the King James Bible. Og mao kini ang King James nga Bible. So I said to Pastora, first thing, change your Bible. Use the King Og James. sa diha siya nagsulti kay Pastor Rafi nga ang una nimong buhaton bayloy ang imuhang Bible, Biblia. Pastora Fair has many friends. She's trying to help them. Og si Pastor Rafi daghang mga higala og gisulayan niya nila pagtabang niya. And she tells them to use the King James. Og siya gisultihan na gamiton ang King James. So 1 year later, they are still using modern Bibles. Og ang usa ka tuig nga nagagamit og King James nga Bible. So I'm telling you, I don't have any secret. Og akong gisulti kaninyo nga wala gayud ako bisan unsa nga sekreto. I just follow certain procedures. Og ako ang iya lamang gayud gigamit kung unsa ang mga procedure. If you want to be successful, use the King James O Bible. gusto kita nga daogon ato gay kining gamiton ang King James nga. I have many reasons. I don't have the time to explain why. Og daghan siya nga mga rason. But here's my question. Do you want to be set free? Og aduna siya ipangutana, gusto ba kita nga makadawat og kagawasan? Do you really want to be set free, or you just say yes, maybe Or not? magaingon na lang ba kita nga siguro? So if you want to be free, listen to what I have to O say. gusto kita nga ma-free, kita maminaw gayud usan. You see, in the Philippines, people are too casual. Og dinhi sa Pilipinas adunay duha ka kaswal. If you say something, they will say, "Oh, I didn't know you meant it." Yes, I mean it. Use the King James Bible. Og sa diha nga pagasultihan kita nga wala na ko gituyo og sulti diha kanimo. The King James Bible is the only Bible that has been there for 300 years. Og ang King James lamang gayud maoy gibuhat nga sa 300 ka tuig. That's one reason why. Og mao kana ang rason ngano. There was one friend of mine who said, "Can I use a Catholic Bible?" No, you cannot. Og aduna siya higala nga nagapangutana diha kaniya nga pwede ba ko magagamit og nga Biblia sa Katoliko? No. Iya gisultihan nga dili. Can I use a New International Version? No, you cannot. Og nangutana usab diha kaniya nga pwede ba siya mogamit og NIV nga? Here's the question. Do you want to continue the same way as before, or do you want to change? Og ato bang ipadayon ang nahitabo sa kaniagi or gusto ba kita nga makusab? Nothing changed in her life for 2 years. Walay bisan unsa nga nausab sulod sa duha ka tuig. So I did a diagnosis of her. I was saying, let's see what could be the problem. What Bible do you use? There's a problem. Og diha iyang gitanaw kung unsa man ang problema. Mao diha nga tungod ay sa iyang Biblia, mao'y problema. Now Sister Marichu is going to give you some other problems, some other Og diagnosis. karon aduna kitay pagahisgutan nga kung unsa man gayud ang kining mga problemahan nganong og unsaon pag-break ang atong mga curses. Okay, so carry on. Og karon mga igsoon natong pagahisgutan kining ikaduhang sugo nga sa Exodo 20 versikulo 3 ngadto sa 5. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga. Atoa sa langit at nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako si Jehovah
nga imong Dios mao ang Dios nga abughuan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagdumot kanako. Adunay duha ka ilhanan mga igsuon nga sa Dios. Ang usa niini mao ang larawan ug ang idolatry. Ang idolatry mga igsuon kini. Ang pangutana nganong gitawag man kini nga usa ka Dios kini ay larawan ug idolatry. Karon ang tuba mga igsuon, asa ba'y mas labaw natong una-una? Di ba dapat jud nato una-una? Mas ang labaw jud nato nga i-daygon kundi ang Dios, ang buhi nga Dios kay siya lamang ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pero mga igsuon, adunay tulo ka sign sa idolatry. There are 3 signs of idolatry. Number 1. Okay. Atong basahon sa Levitico 19:28. Leviticus 19 versikulo 28. Apan ang tao nga sa dili pa siya okay, og dili ninyo pagasamaran, ye shall not make any cuttings in your flesh. Ug dili ninyo pagasamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay, ni magpatik kamo kaninyo. Ug bisan unsa nga timaan, ako mao si Jehovah. All of these superheroes have satanic symbols on their bodies. Adunay yung ibang mga tao, di ba, magapapatik sa ilang lawas nga puro mga satanic. All of the superhero cartoons are ancient gods. Ano sa man yung ancient gods? Ang ancient gods mo kining karaan nga Diyos, karaang Diyos. They are real demons. They are not just cartoons. Dili lamang sila usa ka kingkoy or cartoons. When children watch them, they are bewitched and receive demons. Ug sa diha mga igsoon ng ato mga anak ato silang pagatan-awon, mapatan-awon og mga cartoons. For example, mga SpongeBob, di ba wala ra may kabuluhan, wala ra mga hinungdan nga mga kuan. So sama po ni ana nga madawat nila ang demonyo na maoy magamando usab kanila. The TV set is a doorway that connects us to the world of demons. Children will not like God. Ang mga bata nga hinuon, dili na hinuon sila gusto sa Diyos. Ito wag ato naman sila magatutok sa mga cartoons, and they will reject the things of God. Sila na hinuon, mga salikoy na hinuon nila ang kabubuton sa Diyos. Many parents obey the will of their children. Adun ay mga ginikanan usab nga nagatugot sa mga anak, unsa ang gusto sa anak, papatuyangon. Ma, gusto ko mutan-aw nga na. So ang ginikanan usab magakuan kay mo na gusto sa bata. Apan dili man usab angay kana nato buhaton sa atong mga anak nga ato silang patuyahon kung unsay gusto nila. Kay tungod dili na nila mabuhat kung unsa ang kabubuton sa Dios. And the children will lose their salvation. Ang bata mawad-an og kaluwasan. Who is an unclean spirit of violence? Risen from hell siya na banhaw gikan sa impyerno. A spirit of anger and violence. Ano bang naabay kasuko nga, di ba, og makakita tagbata nga magatanaw og mga superheroes, mura po masundog po niya, ako si kuan, ako siya, mag-action. A doorway is open to tie children to anger, violence, and aggressiveness. Mura ba sila mag-agresibo usab? Through curtains, dolls, and bedsheets. Og diha po sa mga igsoon, kung aduna kitay mga ingana, nga adunay mga sign sa atong kwarto, kurtina, nga adunay mga sign of demonic bitaw. For example, Batman, ingana. Usapod ni ana nga nagadala siya og espiritu sa daotan, demonyo. This object is impure and gives legality to the devil.
Little Bildan. Little Bildan nakakuan ba kung anang sa Changi-Changi bitaw nga na ay magtingog-tingog nga murag anay dal nga magtingog-tingog usab. Project sensuality and anger to girls. Magahatag pud usab kini og kasuko sa mga babae. She gets angry all the time og siya kasuko kanunay. Spider-Man is a destiny catcher. Spider-Man also makes a satanic sign to catch the life and destiny of a man or woman. Ug usa po niini ang Superman. Blows ice, cold air to freeze the spiritual life. Kini siya mga-freeze sa espirituhanon nga kinabuhi of believer sa mga magtotoo. All these dolls are sa status of real demons. Mao kini ang estatwa sa matuod nga demonyo. Okay, just a second. So, question, do you want to be free? O gusto ba kita nga free kagawasan? Maybe you are not expecting that to be told to you. Sa diha siguro wala kang mag-expect na ni ana nga sa akong gisulti. If you want to be free, you have to be free God's way, not your own way. O gusto kita free sa atong kaugalingon nga kinahanglan atong pagasundon kung unsa ang kabubuton sa Dios, agianan sa Dios. What we find is these Disney cartoons are actually portraying witchcraft. O kining mga cartoons kini nagahatag og sama ni ana nga mga witchcraft, mga salamangkero. And do we want to teach our children witchcraft? O gusto ba kita nga atong matudloan ang mga anak ni anang mga witchcraft? No. So, di ba, dili? We heard about Spider-Man. Spider-Man does this. This is a satanic symbol. Yes. Og mao kini ang mga satanic nga mga simbolo. So all of the children are making that sign. I'm not going to make it so they learn it. Og adunay uban nga mga bata usab nga adunay mga sign sa ilang mga suot. So today we are accepting everything. If it comes from the United States, we will eat it up. Og kini kung atong kaunon, pagadawaton. Now let us talk about our dressing. Please carry on. Og atong basahon mga igsoon dinhi sa ang ikatulong mga igsoon mao kini ang pagsimba nga adunay mga Diyos og pagsimba nga dili Kristohanon. So sa magkaha kini ha. So ato kini basahon mga igsoon sa Roma 12 Roma kapitulo 12 bersikulo 1. Roma kapitulo 12 bersikulo 1. Busa mga igsoon, ginapangamuyo ko kaninyo, pinaagi sa mga kaluoy sa Dios, nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios, nga mao ang inyong katarungan nga pagsimba. Sa unsang paagi nato itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Sa unsang paagi? So adunay pito ka mga kapamaagi sa atong pagtugyan sa atong lawas mga igsuon alang sa buhi nga Dios. Number 1, the dress. Ang atong mga suot. There must be a difference between the people of God and the people of the world in adornment. So adunay diferensya between sa tao sa Dios o sa tao sa kalibutan. The woman's dress must below the knee. Ang babae kinahanglan nga magasuot og sanina nga dress nga lapas sa tuhod. Number 2, the ear. Ang atong dalunggan. The people of God took off their earrings when they came to worship God. So ang tao, ang katawhan sa Dios, ilang gipangtanggal ang ilang mga earrings sa diha nga sila nag-worship sa Dios. Ato kining basahon mga igsoon dinhi sa Genesis 35 versikulo 2.
Genesis 35 versikulo 2 ngadto sa 4. Unya si Jacob miingon sa iyang panimalay, ug sa tanan nga mga diha uban kaniya, isalikway ninyo ang laing mga Diyos nga anaa sa taliwala kaninyo. Ug maghinlo kamo ug ilisan ninyo ang inyong biste, ug manindog kita ug manungas kita sa Betel, ug magabuhat ako dito ug halaran alang sa Dios nga nagtubag kanako sa adlaw sa akong kagul-anan, ug nag-uban siya kanako sa dalan nga akong gilaktan, ug gihatag nila kang Jacob ang tanan nga mga Diyos. Gihatag nila kang Jacob ang tanan nga mga Diyos lain nga diha sa ilang kamot, diha kuno sab sa ilang kamot, ug ang mga Arios nga diha sa ilang dalunggan, ug gitaguan kini ni Jacob sa ilalom sa usa ka kahoy nga insena nga diha sa duol sa Sichem. So ang ilang nagibuhat mga igsoon sa pagdiha nga nagdaig nagworship sila sa Dios, ilang gitangtang giingan sila ni Jacob nga isalikway ninyo, tangtangan ninyo ang inyong mga Diyos nga kanini ay atong ang mga Arios, ang mga pagsuot o mga alahas sulod sa simbahan, usa po di ay kini ka mga Diyos. The first ear is a sign of spiritual slavery. Mao kini ang sign sa pagka kanabang ulipon sa ang espirituhanong ulipon. Yes, let me Ngadto say sa- something. Whenever they made slaves, they always pierced their ear. Ug sila kanunay pagtupok sa ilahang dalunggan. And today, whenever people pierce their ear, they're making a spiritual slavery. Ug sa diha nga sama ni ana nga adunay spiritual nga pagkaulipon. You can read the scripture, Deuteronomy 15, verse 17. Ato kining basahon sa Deuteronomy kapitulo 15 ngadto sa bersikulo 17. Kapitulo 15 bersikulo 17. Unya ikaw magakuha og usa ka hilihod, og ilihod mo kini sa iyang dalunggan ngadto sa pultahan, og siya maulipon nimo sa walay katapusan. Mauusab kini ang pagabuhaton nimo sa imong binatunan nga babae. Okay, just a second. So, Pastora Fe came to me and she needed some help. Og si Pastora Finingdong ni naabot ka sa kinabuhi ni Prophet Tony. I said to her, what about earrings? Og iyang gisultihan ang iyang asawa si Pastora Fi nga unsaon man kana kanang imuhang What? Arius. What? Og siya nagutana, ha? Ngano man? I don't like that. Og siya nagtubag nga dili ko gusto. Do you want to be nga. free or you want to be a slave? Og iyang gipangutana si Pastor Rafi, gusto ba ka nga ma-free or gusto ba ka gihapon nga maulipon? After I spoke to her, for a while she said, I don't like that guy. Og sa diha nga iyang gisulti diha kaniya og iya gisulti si Pastor Rafi nga dili ko gusto anang tawhana. He's touching my heart. Og iyang sama ra ni ana nga nakapasakit siya sa iyang. I said to her, you have got a friend and that friend is wearing makeup. Og siya nagaingon kaniya nga aduna kay friend og kana nga imong friend adunay makeup. And you have put the makeup on her. Og siya nagpabutang usa og makeup diha sa iyang kadidala. And she's dressed like a witch from Disney. Og siya usab nagasuot og dress nga sama sa Disney. And you're asking me why I have problems? Og siya nangutana nga nangutana kanako nga unsa may problema? You're asking me how can I be delivered? It's obvious. Og si diha nga mao kana gayud ang nakita niya. Stop that. Og iya gipaundang. She said, maybe. I said, stop that. You Yes, delete Guru. the photo.
photograph. O iyang gipadelete usab ang mga picture. This is bringing people into slavery. O kini nagahatag sa mga tawo og pagkaulipon. We read in Leviticus 19 verse 28. Yes. You must not make any cutting in your flesh. You must not cut your skin. Yes. Og sa diha nga nagaingon nga og dili ninyo pagasamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay. There are people when they go to get a tattoo, they are marking their body, and they're also piercing their body at the same time. Sa diha nga ang mga tawo sila nagamarka sa ilahang lawas tato. That is the devil's shop. Ug mao kana ang shop sa usa ka demonyo. Maybe you went to get your nails done in the shop. Siguro magakuan usab kita sa atong mga kukom sa usa ka shop. Were you born with nail polish Tao ba in? kita nga adunay mga adunay mga pagpintura sa atong mga kamot, cutex? Are these children born with Q-Tex? O gang mga bata ba na tao nga adunay mga cutex? No. Wala gayon. If God wanted you to have lipstick, He would make your lips red already. Sa diha nga kung ang Diyos gusto kanato nga diha nga aduna kita mga lipstick, so diha na tao unta kita nga aduna mga lipstick. Then I showed her the scriptures. We are going to pray today. O kinahanglan karon magahampo kita nining. So I have to ask the question again. Do you really want to be set free? Or do you still want all of these things? O karon aduna siya pangutana diha kaninyo nga gusto ba kita nga makadawat og kagawasan or gusto ba kita magpabilin gihapon sa pagkaulipon? If you follow the devil, he will reward you. O sa diha nga atong pagasundon ang daotan o siya maghahatag usab diha kanimo. What does the devil pay you? Sa may bayad sa daotan diha kaninyo. Depression, Depression, sickness, kalibog sa hunahuna o poverty, o pagkakabos mental o problems, sa atong hunahuna, family problems. problema sa hunahuna o problema sa atong pamilya. I'm telling you, there is a connection with all of these things I said. O mao kini ang konektado diha sa kaninga mga atong ginahulog. The tattoo, the earring, the makeup, Yes. Ang tato, ang naong nga makeup, the demonic superheroes, ang mga demonic nga superheroes. and children are having bad dreams. O ang bata nga makadaggo og mga maot. So Jesus also cast out devils, and we'll look at Matthew 8:16. O si Jesus makakast out sa mga devils. O ato kining basahon Matthew 8:16. 8:16. People say there's no demons today. You are wrong. Adunay ubang mga tao nga walay demonyo. The demons are there in the tattoo shop. Ang demonyo anaa diha sa tattoo nga shop. The demons are there on your Disney Mickey Mouse channel. O ang demonyo adunay sa diha sa usa ka channel nga sa mga cellphone. So we can read this together. Let's all read it together at the same time. When the even was come, they brought unto him many that were possessed with devils, and he cast out the spirits with his word, and healed all that were sick. I can promise, in Jesus' time there was no Disney. Sa panahon ni Jesus wala kay mga ngana nga Disney. There was no Barbie doll. Walay mga Barbie doll. There was no Spider-Man. Walay Spider-Man. And there was no miniskirt. Wala sa mga miniskirt. Things have changed since then. O mao kini ang pamaagi nga matangtang ang atong mga So we need to repent. kadena. But demons are still here today. How did he cast out the demons? With his word. With his word. Let's use his word now again. He cast out the spirits with his word. And he healed some. You're sick.
All. that was. This means there is no sickness that Jesus did not heal. He healed all. Ug mao kini wala gayud mga sakit ug si Jesus nagaayo sa tanan ng mga sakit. People say, but Lord, it's cancer. Nobody can heal. No, that's not Adunay uban right. nga na nagaingon nga mao kini ang cancer walay bisan unsa nga makapaayo. It says all that were sick. Is that correct? Nagaingon dire all that were sick. Was there cancer in those days? Yes. There was cancer. There was fatal disease, at least. People were dying. Yes. Adunay mga nagakaluya. So he can cast out the spirits. Next one. Matthew 8:31. So the devils besought him, saying, If thou cast us out, suffer us to go away into the herd of swine. The devils besought him, If thou cast us out. So Pastora Fair was in Manila. Si Pastor Rafi sa diha nga anaa siya sa Manila I was in London. ug siya anaa sa London And at 4:30 in the morning, she wakes up with me. ug sa diha sa alas 4:30 sa kadlawon mumata siya. And I say, we are going to just do this. ug iyang giingnan nga nga ato kining buhaton. I've written this all out. You can actually have one. ug kini iyang gisulat. But on Saturday, we will do more of this. ug sa Sabado pohon magabuhat sa We prayed every day for months, 3 months. ug mag-aampo gay kita kada adlaw. And we didn't have a lot of money, Wala kita daghang kwarta. but we got married very quickly. Apan sila na kasal sa diha-diha dayon. Normally it takes 2 years to get a passport. She got a passport in 3 months. Sa diha duha ka tuig sa nahitabo ug sa siya nakakuan sa tulo ka bulan. No, 2 months. Normally you do not get a visa easily. She got a visa. Ug siya nakakuha og visa She got a plane ticket ug adunay ticket and she came to London. ug siya nakadung usab sa London. Everything was solved. Ug ang tanan nasulbad gayon. When she gave birth to the first child, Sa diha nga nahatagan sila og usa ka anak, she has to come back to the Philippines siya nakabalik usab dinhi sa because she doesn't have a visa. kay tungod wala siya visa. But we prayed, Apan sila nagaampo. and she didn't have to come to the Philippines. She stayed in England. Og siya nakapuyo dito She sa got a England. permanent visa. Nga aduna siya permanente nga I was visa. working in a job, Og siya nagatrabaho. but soon I left my job and I just started working for myself. Og siya sa umaabot iyang pag-undamon ng iyang trabaho og magatrabaho All because of this. kay tungod niining mga pulong And also diagnose your life about all of these other things. og mao kini mga tungod niining mga butang. We are going to continue with this on Saturday. We have our service at 10 o'clock. Og ato kini padayunon karong Sabado pohon. But for now, we will continue with the next part of the worship dance. Okay. So, Pastora, let's have some sharing now. Sharing time. Anyone? Yeah, get the microphone. Put it in. Hello. Sino gusto mag-share? Sister Rowena? Sister Gina? Any sharing? Sa ano ito po, sa yung mga idolatry. Kasi I have a niece, my only niece. And although we don't encourage her to indulge much on cartoon characters, but I personally I give her no, not at all. The hello,
Hello Kitty. So I just want to ask if Hello Kitty is also included on the list of idolatries, because I see movies, advertisements on Hello Kitties, but usually they are so mild. They are not unlike Barbies. I don't give her Barbie dolls, but I give her Hello Kitty. Is it alright or totally gets rid of it? Okay, ganito. May insight dyan. There is actually one person in the U.S. Her ministry is to set the captives free. She actually wrote the book set the captives free. Set the captives. Oh, Rebecca Brown. Og nagsulat og usa ka libro. She is her ministry is actually to take people out from Satanism to Christianity. Og ang iyahang ministeryo nagkuha sa mga tao nga aron makuha ang mga tao dito sa mga satanic nga mga. That's her specialized ministry. Og mao kana ang specialized. I want to answer that question through her book, which I read. Og gusto niya nga tubagon ang pangutana nga paagi sa iyahang book. She said that the cat actually is a symbol of one symbol that Satan uses. Nga ang usa ka iring nga maoy gigamit nga pag usa ka simbolo. If you can see, there is a cat woman. Nga naato bang nakuan nga aduna po'y usab nga catwoman She nga said- sa salida. She said the cat woman is actually a black one, right? Maoy usa ka itom. She said, not all the Satan actually doesn't just use black. Ug siya nagaingon nga si Satanas dili lamang ingon nga gagamit og usa ka itom. She also uses very cute little cat, white cat. Ug siya nagagamit usab nga cute kayo nga usa ka iring. Very what you call this? Yung maamo Nga cat. usa ka maamo usab nga Yes, in the white. nga puti. She said this is her statement. Ug mao kini ang iyang statement. This is actually to deceive. Nga mao kini ang pag-deceive sa mga tao. Why? Because people were thinking black cat is very Kay tungod ang mga horror. tao maguna-una nga ang black cat nga itom, aguan, hadlok. But the white cat actually Muna. looks nice, cute, mild, but not so. O gang kaning iring nga puti nga siya mo'y maamo apan dili ka na mo'y kwan gamit usab ka na sa daw. So I learned a lot of ways of Satan through reading her book. Og siya nakahibalo sa pagpamaagi sa iyahang libro. Because she has even Satan himself appeared to her, and he said that you are not you are like a threat in our kingdom, because she is exposing all of the witchcraft. Kay tungod siya naga-expose, nagapakita sa tanang mga witchcraft nga sign, Yeah. nga bulga. Yes, I'll help you answer. We have to really pray that God will deliver us from this world. O kinahanglan gyud usab nato nga mag-aampo nga aron mahatagan og kaluwasan ang mga tao. This is Sa all tanan. this is all commercial. Hello Kitty is a copyright O mao character. kana ang usa lamang ka commercial. Whenever you buy Hello Kitty, you're giving money to the company which created Hello Kitty. O sa diha nga kita magapalit og mga Hello Kitty nga kita naghatag sama po ni ana nga naghatag kita kwarta ngadto sa tag-iya sa company. Whenever you're promoting Hello Kitty, you are promoting that company. It's all about money.
Ug sa diha nga nag-promote ka og kanang Hello Kitty. Sama ni ana nag-promote usab ka og kanang kumpanya. When you go to McDonald's, you will see they are selling toys to children, Ug sa diha sa mga McDonald nagbaligya usab sila og mga toys. but not any toys, only special toys. O kana lamang gayud na mao ang special nga toy. And maybe it's a character of maybe it's a Hello Kitty in McDonald's. Og siguro aduna po isab kanang Hello Kitty. And Hello Kitty has to pay McDonald's billions of dollars to put that there. Og ang Hello Kitty usab nga kumpanya siguro nagabayad usab siya sa usa ka McDonald. It is all a merchandise. Ug mao kini ang merchandise. When you go to the shop, you want to buy clothes for your children. Ug sa diha nga mudong kita ngadto sa usa ka sa mga mall, magpalit kita og sanina sa mga bata. The Hello Kitty one costs 50 pesos. Ug ang adunay mga tatak, mga sign, magkatidad lamang siya og 50 pesos. But if you buy a plain one, you have to pay 200 pesos. Apan kung magpalit usab kita walay mga design, kani magkantidad og more than 200, mahal. Because you're paying the cheap price because you are advertising for Hello Kitty. Okay, tungod kay mao kini ang advertise sa Hello Kitty. You're advertising Barato. Batman and Superman. These are companies. Ug mao kini ang mga kumpanya. So as children of God, first of all, we know it's demonic. Yes. Kung isip nga anak sa Dios, ato ging And secondly, it is a form of greed. ug mao kini ang porma gayud usab sa usa ka ulit. So we don't do that because those people they get a satanic anointing Kung dili usab kita magabuhat ni ana kay kaning mga kana nga mga tawhana mao'y to sell many clothes, nga aron sila makabaligya to get rich. nga aron sila madato usab. And Satan says, if you want to be rich, you must put my symbol, Gucci. O adunay usab ingon nga kung gusto ka nga makwartahan pagpalit og kaning Gucci, Versace. Versace. What else is there? Huh? Yves Saint Lawrence. All of these names are actually anointed by the devil. Ug mao kini nga tanan nga mga pangalana nga gikan sa demonyo dautan. And Devil. yes, Sister Vanessa, you had a vision about a city under the sea. Yes. And you also had a vision about a city, a real city in the sea, where people can't breathe under the water, but there's people there. And what do? They make all of these products that you are buying. You want to say something about that? Sister Vanessa, you want to say something? Very short. And then we'll close. Okay, these are the things that God has showed me. Remember my prayer, Lord, show me the things that I have not seen before. Siya nagampo nga Lord hatagi ako nga giyay ako nga sa diha nga wala pa ko'y nakitaan. And God has opened my eyes spiritually. Ug mao kana nga nabuka ang iyang mata sa espirituhanon. And I see visions through dreams. Og aduna siya vision nga pinaagi sa mga And damgo. those visions are actually happening. Ug kana nga mga vision usab nga nahitabo gayud. Even the COVID, I saw that before it happens. Ug bisan gani ang COVID nga iya na pud kanang na kita sa kaniadto. So I know that this comes from the Lord. Ug siya nakahibaw kung gikan ba kini sa Dios. Unsay gikan When sa one Dios. thing happens, Ang sa panghitabo. I saw a city that is under the sea. Og nakakita siya usa ka syudad nga sa ilaw sa dagat. And actually, they are creating merchandise. Ug sila nagabuhat og mga merchandise. And there are
they are actually people. People are well, of course they don't. They are there, and they don't have God. Ug ang mga tao nga aduna na anaa didto, wala sila'y Ginoo, Dios. But when we pray, Apan sa diha nga sila nagampo, we can actually conquer that. ug sila ilang na naablihan. Because when I saw us Kay tungod na kita nila ang tanan ni ana, on that, and it says only Jesus Christ. ug sa diha nga iyang nakita didto nga adunay pangalan nga only Jesus Christ. That means we are conquering that territory, Ug mao ka na nga ilang nadaog ka na nga usa ka teritoryo. destroying that territory. Nga ila nga sa pagguba ni ana nga teritoryo. By teaching this, we're actually destroying that territory. Og pinaagi sa pagtudlo ni ini nga sama ni ana kita nagaguba niya I remember there was a Nigerian man. og siya nakahinumdum sa usa ka Nigerian, He was married to a mermaid. og siya na kasal sa usa ka mermaid. He was also a part of satanic movement. Og siya usa ka parte sa mga satanic nga mga pangligo. But by God's grace, God has taken out. Apan sa grasya sa Dios, sila na kaluwas ni adto. Because of the Lord Jesus' name, Kay tungod sa pangalan ni Jesus. he heard the name Jesus and Satan just flew. Og sa diha nga siya nakadungog og Just pangalan ni throw a Jesus. Og ang Satanas na nawagtang gayon. And that is when he saw that this name is really powerful. Og sa diha nga ilang nakita nga kaning pangalanan nga mao gayud ang gamhanan nga And pangalan. he said he himself was part of that city under the sea. Og siya Under the sea. og kadto nag-ingon nga siya usa ka parte ni adtong syudad. And he said, along with him, there are elite people that's coming down. Og siya katong tawanan nag-ingon nga adunay mga tawo nga nagadong sa ubos. There are some laboratories Nga adunay mga laboratory making jewelries, making earrings, Pagbuhat. making makeup, lipstick. sa pagbuhat og mga ariyos, mga bracelet, mga lipstick, makeup, And even chemicals, ug bisan gani sa chemical vaccine chemicals. sa ato vaccination. This is his testimony, Mao kana ang iyang testimonya. and he is exposing what Satan is doing today. Siya nag-expose, nagpakita kung unsa ang gibuhat ni Satanas. Sister Vanessa actually has the same vision that Og God si has. Sister Vanessa usab nga brought- parehas sa usa ka vision. We will know that this is from the Lord if this vision is the same as what this Nigerian man's testimony is. And in my dream, I saw parang nagugas ako ng plato sa sa dagat. Tapos may nakita akong mga bahay doon na sa hindi lupa, walang lupa, mga dagat lang. Tapos may nakita din ako mga doctors doon. Then gusto kong maka-iwas doon, tapos gusto kong doon sa dagat may na sasakyan tapos nakapangalan na Pitugo. Tapos uy, wag niyo akong iwan, sabi ko. Tapos tumalon ako doon sa nakakapit ako, nakasakay ako. Sabi niya, doon ka lang sa bumalik ka na. Sabi ng yung may nagdala ng sasakyan ko, ayoko tumalon ako, tapos lumangoy. Tapos may nakita akong mga doon, napapunta ako sa daan, papunta sa mataas, tapos may guard
doon sa Isla Saila, tapos kanang yung pagpunta ko sa yung vision ko, nakapunta ako sa kanang daan, tapos pumunta ako sa ibabaw sa Tagbilaran, doon ako, tapos may nakita akong building, nakapunta na ako, tapos may babae na sinabi niya pumunta doon sa ano na may guard, sabi niya nga kanang alika dito, gipapunta siya yung guard kanang gusto, ayaw niya ako palabasin doon, mga ganun ko. Sabi ko na, kanang padanin mo ako, dito, tapos uuwi na ako sa amin, sabi ko. Tapos may babae din na papasok doon. Sabi niya nga, wala ko daw siyang sakit sa isip, ayaw ko dito, sabi niya. Tapos hindi na lang ako lumingon, pumunta na ako, tapos nagising na ako. Yun yung panaginip ko. Praise God. So, kung mapapansin niyo, di ba merong mga balita-balita na merong nakita na city under the sea? Di ba? Totoo yun. Actually, that is true. And that is what Emmanuel Emi is saying, that he is actually part of that. And even those elite, those names, anointed names are part, rich people. Mark, yes, they all part of that. You cannot be rich as Mark Zuckerberg or as Elon Musk or as Amazon Jose Bezos without going through that. It's very impossible. So they are part of that plan, big plan. And we are here to conquer that city by exposing their activity. And you cannot hear this anywhere else. You can only hear it because they don't know. That's why this is actually what God has put in our hearts to expose what Satan is doing, because nobody here in the Philippines is exposing what Satan is doing. So let us trust the Lord that God will continue to give us the eyes and the ears to hear what the Spirit says to the churches. Yeah, so that's all. Let us all stand and pray. Lord Heavenly Father, we are so thankful for your word. We are thankful, Lord, that your name is above every name, and you are more powerful. You said even with one person we can take the legion, flee. Oh Lord, even with your name, all the legions will go out, will be cast away. Lord, we are here, Lord, when we want to break free from the curses, not just of our lives, but also of our parents, of our community, of our family, of our community, of everyone that is surrounding us, oh Lord. And I believe, Lord, that this island, Lord, they are actually full of idolatry, full of confusion. Lord, we are here. You have brought us here so that we can expose what Satan is doing here in this island. And help us, oh Lord, to pray, Lord. Help us to be like that church which you in the 7 churches, only one church that you cannot find any fault. Lord, help us to be that church that you cannot find any fault, even when we are a small church. But Lord, because we have not made our garment spoiled, we have not we have just lived a holy life, and you are happy because of that. Lord, help us to be that church. In Jesus' name, amen. Thank you. Before you go, a few announcements. We're back here again next Wednesday, so come as usual. This Saturday we have a special service at 10 o'clock. Meet outside. We are not here. We're going somewhere else, and we're going to have some food later on.
This coming Friday, we're having prayer meeting in Pang Lao. If you want to come, we can pick you up from Tagbilaran. So, and we'll bring you back in the evening. So, that's a good time for deliverance. God bless you as you go, and see you next time.